Hello guys, madung adlaw natang tanan. So karong adlaw day ay adlawng Sabado. Na humana mig kuan. Naaw na humana sila sa nanay. Na humana sila pamahaw guys, ako naman na uwahi. Kaya nag susulabi pa mo ko ito panilhig kaya naalagay si CJ ug idang uyab mo abot dari karon. Uy! Kaya, bago pas liksik, kaligo na. Good morning. Nangan naman nag-vitamins? Inom na mag-vitamins? Dato ra kabi og na kay kuan ha kabi sigma sapot ra po ko kay labarag ang kay kidugo si mama. Nadaga si mama. Unsay atong kinahanglan. Mato ka na kay mawag ang labat sa uwi. Panood ato ka. Mukhang kag ngani nagipalit si Mama Ali guys nga empanada. Dari sa musilingan dia. Ang palaman dani is bukayo. Mani ang parisan daris kanina. Hinatag ni upaw ni ko anda ranis is naging adlaw sa karon panahon na matimpla guys kaning Swiss Miss milk chocolate flavor hot cocoa. Ayo na bi. Kaning timplahan kay murda bali sang adlaw gyapon upaw. Ate sa gwapa to sa tong salita isa. Gwapa man tang tanan, man tay may gibuhat sa Ginoong. Maot. Muhay kong tatiri tay sa. Mutas ko ano yung panada. Nandaba ka ma? Gipis lang si Aliana. Inam nagagkalabo day. Gabi tay sa wa pa ko kainom pa rin tay sa. Labad ba din ang tay sa? Labad lig ang uday, mas labad agway uday. Mas labad agway u. Umingaw mo itong tatiri tay sa. Kita tere gimingaw ko sa Aliana. Ampo taday ha. Maka maluwas si tita tere. Nus ama adun yung sakit ite. Na masayo dia day. Kan ana hayo siksiki ha. Ko sa ko mait ka be at kamamaali na isa. Si nanay gisugula na pug tijan gagawon kaguo na pud. Kanta guys. Lami ra ba dayti? Palit si Ate Ali. Minto nga milik si. Ini ko tay te. Minto oras be. Panay. 9:22. Mupalit magkakagpitsay te. Napay pitsay si Rep. Pa, suguas bingbing papalita. Sila mit na liste. Liste. Ha? Lamig man di ay tay sa. Mapal dali tay sa. Hindi. Interviewon ko ng tatay. Sisilig ng uyab. Napaman. Nana siguro rin sila sa Mercado sa Alicia. Kaya na may project ko na si CJ nga. Dari masahin sa Mercado sa Alicia. Alicia, picturean ko no wata to giging Ate Julie. Mula ko sila dari. Dadas day tay sa. Wow, kay this is Kuya Jay. Ay, Kuya. Kasi maguwang na Aliana, Jay. Ha? Maguwang si Aliana. Grade 9 na din ta pagkaday. 9 no? O grade 10. Siya nga day. Si Aliana? Lagi grade 9 na mas Jay. Agang buhok kay ginghani na pod kay
Naunan dani kay mga kulong-kulong. May magmamang po ito na. Ako ay pagkus ang kamay guys, pero piling nga pag gumal ng panghindo, ang kulit-kulikot ko sa kamay, tawas stress. Mali ang kuwang kalipay. Kaysa magpailo-hinlo pa, magbayad pa, wala ba din. Lami ang hinlo, magipay kitawa pa'y bayad. Ano nga naman yung kutsun mo higda tayo ka? Ni paway, may higdas ko tsunday kay sige, ubo-ubo siksi. Kung na pwede ubo tayo ka. Garang kitang balik, silik-balik, kalabor na gudyo. Kasi ikaw pong klase di mo akit tayo ka. Undang uyang. Tiwas ako magkuhan ko sa kwarto. Tiwas ako gindo. Butang ko punda. Gilap, panglabahan naman ito na. Dahang pangpundahan sa katong bagong nilabahan. Dara gisugo. Pitsay may gisugo. Arang naghana na nada. Napay microphone. Pwede rin kwarta. Napay microphone. Aha ng sugo. Gidawat ag 20, Beng. Diyaw mo nagpasalamat. Salamat. Last video. Nandito na po. Gisnet ka mo ko to ah. Is na ko naman. Bulit ka. Agi ka sa Luwi. Hala, kasi nagkampi na ng kuhan. Katal ba ng laos bagjang? Siliksi? Pili bagjang gabi ni. Ako. O bagjang ka ng karlan. Ikaw nagjakit ka wa. Jacket. Kahit ano to kabukang ka. Gusto Isnap siya mo. mo. Saan gani? Saksak na. Ako lang kakaalam dyan. Sige? Ha? Klaro na ginagugmaan ito ba diya? Karang-kararo ba? Diyan na dyan. Aron ko na lang. Ha? Basi na lang. Ayaw na. Maot mo na. Hindi. Kaya panahon na di-agdan mo. Hatay. Haraman. Ay. May klaro ba dyan nagmahal ka? Sige? Ha? Question and answer ka na. Ang sige ninyo ba? Sige? Oh, Klaro mahal? Ikaw dahil? Oo. Lagot. Ayaw na ninyo kabuktuwa ka ng malay mo. Palitan na ay nga naman ang gumahay, no? Ako to tayo ni katawa. Ito sa galing. Ito namin kung namay away-away, no? Namay away-away. Ayaw na. Huwag ikaw gani mapangat. Dahil ikaw si Jiling awa, gaksa na, girik-girik ka ba? Inga na day mus nanay sa una tay. Huwag di mo na maaway na. Tay. O yan na. Inga na mus nanay sa una. nga na deh. Bila, Bantog ra kay 15 ka buok anak. ikaw po, dahil kung si CJ nga mo rin nakasa, ito naman yung laki makasa. Maitak ka ni CJ, gaksa na. Mo naging amaman. Kakagaksa ba? Mga tawa mo nang madugay. Di na maaway. Ako, Katawas ano. hindi mo na anak na. Pangutan, nagtagisag na may away na mo dani. Wa! Kaya mapungit nga sa wana, aman ang gasyon, girik-girikan, katawa naman na. Grek-grekon ko no. Sig katawas. Way away, oy. Los. Ha? Kasalan eh. Di kay, magibungo, di na magitingog. Di. Ito na, rambut pa na. Rambut pa na sa akin. Bigo man. Ayaw na. Kay, importante na binalay. Kasabot ko mo, og mahal, sing ang mahal ninyo. Ikaw din, kasabot man kang mahal kang CJ, di ba? Oo. Si CJ po, mahal pag ka. Ayaw na, bugtuan ninyo, padayo na. Kung mag-away-away, why si Lusay, nagod. Ay, sana all. Ano na? Ikot-ikot tayo. Nauwaw si G. Damay sad andang si G. Isda o kada pa ka testir kuno gipada. Tag dilaman kay rum kay gupos na sabaw kay nagsuulor pagti dyan. Gusto mo na. Hindi ka ni. At gikan ni testir ni sa kanang isda dang si G. Gusto ka. Bangos kay mo kuno lang isda. Ipainit ra kuno naka-testir. Pagbaan na lang na ni. Pidra pod. Nauwaw magkuang interview ang taktay. Nadari. O yabi si G. Ansa mo nanay? Hindi pa na lagi nisa. Agarabis nanay maagang pamasko from Marbuhok. Napay orange og pan. Kaali. Napin
Kalyan ang kaliksina. Salamat Mama Julie. Ari di sa nilang tanda ko na di. Dati natin ipatog ko na din. Nagopos kurinti. Saan ka kung pagsuwa kay kurinti kan wifi ba? Dapat ay, dang si Jinay. Tablija o utmel. Kunay. Daypan skin. Ugurin skin. Hamas gailong. Dapoy, grabe ki kompleto yung Mama Julie. Si Julie. Dapat siya asukal. Salamat Ate Julie. Naniud to na ta nga ka-prepare na. Tay. Tay. Naniud to na. Long. Tawag ako yung suji day, be. Nilakaw na. Nag-CR. Musudan guys, sinabawang paning baboy o devil bakuha. Napa-CR. Nong, maniuto na talong. Minuto, maniuto ta guys. Ikaw na be. Nakalimot naman na sige tudlos Papa Eric ni dyan nga mag-pray ka daw magkaon. Eat na la. Sa lagaraw. Lagaraw pa iba ela James pasig na ikuan. Sundang. James, sana mago. Wisik man ding. Haraman James. Grabe nga ita uy. Injo na ron eh. Dala ni si boy panakaay mo gud. Kana sakto. Sa na pa. Kana. Abay ni jag apil ag awa nang Ilino sa raman adam. adlaw kay sayan ni. Aliwaresan ni Joy. Nga mula ka mo ingis. Wa man good. Ala na maglakaw ni gamta sa Butilya ang Si Aradam diri luklik. Adlaw ko ni ready mo na mawas diri. Ada to na pakwana. iskay pita may gipang bigay. Liwares pa ning mga kabataang bunjing. Bisa kutsara, Deng. Ding. Tayang. Bitaw, no? Adam ah. Yang kadiding grabe. Adam. Namin mong daa lapda na. Abay ka seryoso nagkura. Doon na bubasate. Kay naman siyang daa. Da guys, nirequest ba gikan ko dagtos ibabaw kay dapat mong nagnanaog kanang nanaw. Tidak dapat silik sining uli ko kay nan sa tuy mong FB. Nakuan man ko katong nagduwa ko sa lamisan dako unya dama ko'y kuha o nga duwaan sa taan unya na nadamag ko Kay na nagdagantagan man ko. sugo man pud kong nanay og sugo pud kong tatay guys kay lagi gisugo ulit ko dito sa merkado na gipakuan nga importante ba nagisugo importante diyan nagchat man nga si Lexi kuno na disgrasya ag simo na mo daring hagdanan mo tong na kulbaan pud ko rin lubag pud ko kwas ang motor kay kulbaan ko abi ko noon sa nabi ko nahugsag danan nga siminto ra pagud ubos maadto gali kay ag ganirang jang wait may na te ngayon bisklasian na raba scouting na raba maadto ra magdi na mga bag grabe lupad ang espiritu pagkaibaw ni chatan kung bingbing nga silik-silik kuno na mo ko sagdanan abi ko bag nahug na sagdanan kanilagi pang isang liha kara kakuan ka do raka kana suguon magsigig dagan magdagan suguon ba magsigig dagan suguon ja biskay na stress pa po ko kay labad lagi ang saliat ra pa ko datos babaw kay ning saliat ra pa ko datos babaw guys kay naglamaw lagi po datos ang mga amigo mga igagaw ra man pod ja pagkakuan sugo pag ko ni inanay
sugo lagi datong tatay. Mo to gichatan kong bingbing nga si Lixi lay ko mo sagdanan. Bidyo ang agi drive motor. Baan lay ko bag na. Hug na. Katawa naman pud. Di na sinanay pud gikuilawan. Kay abibag na hug na sagdanan nga siminto ba sa habag ba rin mga hagdanan daari sa ubos siminto lagi delikado. Agnaw na di halatang grabe ka labad jud galuang para maninggi kuan kay nadaga lagi pud ko. Kita katawa ramen nang mga problemahan. Sa balik dapat eskwela. Anjang sila si Ziday guys to anang larga na. Mado naman tag dito sila mabasa kay sugrabag uwan daari ganihar sugod uwan. Nanguha pod mig pasyon ganina kay nangadto si Ate Jolie ja. Kuan kanang nangadto pus ang kuroy kay yubo na ko pus balik mao ra man to nakawas jang ubo. Dami dari sa taas kay aning pakatugon kay wa na tugtog nig mapalis. Di magkaanda ng kuan. Nag-uuga jud ko. Disgrasya abi ko pag nahug na. Namangat pag ko guys kay interview ni Tatay si CJ Jangoyan. Anja guys patugon sa Renas Lexen. Salamat kadto sa inyong usawang pagtanaw sa mga vlog jud guys. Daghan jung salamat inyong tanan guys. Di mo na mausa-usa og comment kay kanang naaya laging cellphone nagsinan dali ra ka malubat sa mag-init sa nanay ning kuan ba sa daplin ingan lagi tong mga juhay nga alis dinanan ko og LCD ja napin ingan pa siya nga alis tag LCD murag mag kana sa tuy jang gibet pasabot ko kasabot sayang pod lagi ko ja nara ba dani ang account sa ang Facebook o YouTube nang na-stress ko maajo samot pas Lexi lupa jud ang espiritu pagkaingag na disgrasya. Kabi jud na gahog na sagdanan jud mo jud na sud sang utok lupa diretso lubag kus motor. Mao na Lexi ha magtarang na gud Lexi. Dili na jud magdiranghag og sakas taas. Nami musakag hagdanan magdagan. Magtan-aw suguon ra gali na kadto pa. Suguon ra tatay atus gawas kay maniud to na magdagan kadud mao nang disgrasya. Natug na ron kaya magtuon taon dyan gabi Tug sa mi guys kay lami ikatug basta uwan patugon pa rin na kaya ning mag-practice mi dyan gabi kay mag-test ni silang second grading dyan na pa ilang Girl Scout dyan maran diyan ni mga vlog guys dagang salamat inyong tanan o God bless o amping o asa man mo karon amping tang tanan guys bye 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 guys.